Sirach 17. Unya gibuhat sa Ginoo ang tawo gikan sa abog, o gipabalik niya kini ngadto sa abog. Gihatagan niya ang katawhan og usa ka kinabuhi nga may kinutuban. Apan gihatagan usab niya sila og gahom ibabaw sa tanan nga mga butang dinhi sa kalibutan. Gibuhat niya sila nga mahisama kaniya mismo, o gihatagan sila sa iyang kaugalingon nga kusog. Gibuhat niya ang uban nga binuhat nga mahadlok kanila. Gihatagan niya sila o gahom diha sa tanan nga mga mananap ug mga langgam. Gihatagan niya sila sa ilang mga dila, sa ilang mga mata, sa ilang dalunggan, sa ilang hunahuna ug sa ilang konsensya. Gipuno niya sila sa kahibalo ug panabot, o gipakita niya kanila ang kalainan tali sa maayo ug sa dautan. Gihatagan niya sila sa iyang kaugalingong panabot, aron makakita sila sa kahalangdon sa iyang kabuhatan. Tungod niini magdayeg sila sa iyang balaan nga ngalan, ug magsangyaw sa kadako sa tanan nga iyang gibuhat. Gihimo niya nga makakabot sila sa kahibalo, ug gihatagan niya sila sa balaod nga naghatag sa kinabuhi. Naghimo siyag usa ka walay kinutubang kasabutan tali kanila, ug iyang gipadayag ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Nakita nila ang kasanag sa iyang kahalangdon, ug nadungog nila ang himaya sa iyang tingog. Gipasidan-an niya sila batok sa pagkadili matarong, o gitudloan ang tagsa-tagsa katawo unsaon pagtratar sa usag-usa. Ang Ginoo kanunay nahibaluon sa ang gibuhat sa mga tawo, walay paagi nga makatago gikan kaniya. Kihatagan niya ang tagsa-tagsa kanasod og tawo nga maoy magbando kanila, apan ang Israel mao ang kaugalingong katawhan sa Ginoo. Ang Ginoo nagbantay kanunay unsa ang gibuhat sa mga tawo, ang tanan nga ilang gibuhat alang kaniya ingon katin-aw sa adlaw. Wala matago kaniya ang ilang mga sala, nasayod siya niining tanan. Sa paghatag nato ngadto sa mga kabus, giisip kini sa Ginoo nga ingon kabililhon sa usa ka mahalon nga singsing. Alang kaniya ang pagkamaluluyon ingon kabililhon sa kinabuhi mismo. Unya hukman niya ang dautan ug silutan sila. Madawat nila ang angay kanila, apan kadtong maghinulsol tugutan sa Ginoo sa pagbalik ngadto kaniya. Naghatag siya kanunay ug kadasig kanila nga nawad-an sa paglaom. Duol kamo sa Ginoo ug biyai ang inyong mga sala, pagampo sa kinasing-kasing nga motabang siya kaninyo, og pagkinabuhi halayo sa pagpakasala. Balik ngadto sa labing halangdon ug talikdi ang sala. Pagbaton ug mainiton nga pagdumot sa dautan. Sila nga buhi makahatag og pasalamat ngadto sa Ginoo. Apan makaawit ba ang pagdayeg ngadto sa labing halangdon ang bisan kinsa diha sa kalibutan sa mga patay? Ang usa ka tawo nga maayo og buhi makaawit og mga pagdayeg sa Ginoo, apan ang patay ug wala na dinhi dili na makapasalamat sa Ginoo. Pagkadako sa maluluyong pasaylo sa Ginoo alang kanila nga mobalik ngadto kaniya, apan dili kini mao ang kinaiya sa mga tawo, ug walay usa kanato nga dili mamatay.
Wala na'y masiga pa kay sa adlaw apan bisan ang kahayag sa adlaw mo kisdom inig eklipse. Pagkasayon nga matabunan sa daotan ang nahuna sa tawo. Ang Ginoo maoy magbubuot sa tanan nga mga bituon sa kapanganuran. Apan ang mga tawo, sila mga abog o agyo lamang.